Kan sa mga kabataan musupak sa ilang ginikanan, ilabi na kung mulakaw sila nga dili tugtan. Ilabi nagbawalan mupaluod-luod man, dili dayon tinggan ang ilang ginikanan. Tanang disiplina nga gihimo sa imong ginikanan, dili malikayan nga ikaw mayaw-yawan. Apan kining tanan makasaban mabunalan, gugmang di kabayran. Ang ilang pagdisiplina mo'y timaan sa gugma, nga ikaw ilang mapadako mapaeskwela. Tanan nilang pag-antos, sakripisyo ka sakit, ikaya ang tanan para ikaw mabuhi lang. Tanang disiplina nga gihimo sa imong ginikanan, dili malikayan nga ikaw mayaw-yawan. Apan kining tanan makasaban mabunalan, gugmang di kabayran. Ampingan ta sila samtang na apa, bubuhat ta sila walay sama nga gugma. Likaya natong magpabadlong aron dili sila mastris. Trabahong ginikanan, propisyong di kabayran. Tanang disiplina nga gihimo sa imong ginikanan, dili malikayan nga ikaw mayaw-yawan. Apan kining tanan makasaban mabunalan, gugmang di kabayran. Gugmang di kabayran.